Usa ka low pressure area ang magdala og pag-uwan-uwan sa Eastern Visayas karong adlaw. Ang low pressure area nasigpatan sa mga weather specialist sa Pag-asa 450 kilometers east of Maasin, Southern Leyte. Nagkadayon ang Pag-asa nga base sa kasamtangang dagan sa LPA, posible kining dili mahimong usa ka bagyo. Samtang madag-umon og may patak-patak nga pag-ulan ang kadaghanang parte sa nasod. Dinhi sa Sugbo atong paminawon si Mayma Kasilagan alang sa kahimtang sa atong panahon. Sa low pressure area, ginabana-bana base ng available data sa 450 kilometros silang Maasin, Southern Leyte. Sa coordinates natin, 0.2 north latitude, 129.6. Sa madaling system, ang Metro Cebu ug Tibok Visayas makasinati ang mapangaronon ngadto sa madagom ng kalangitan inubanan ani ng panagsang pagkulan panugdog o kilat. Hinay ngadto sa kasaraan nga nahangin ang muhuros gikan sa amihanan silangan ngadto sa amihanan kasadpan ug ang kadagatan malinawon ngadto sa kasarangan ang pagkabaloron. Samtang sa bahin og ubang bahin og Eastern Visayas, Bicol Region og probinsya og Quezon makasinati ang madagoman ng kalangitan, inubanan ani ng hinay ngadto sa kasarangan na pag-ulan, panagsang panugdog o kilat. Hinay ngadto sa kasarangan na hangin ang muhuras, gikan sa silangan ngadto sa bagatan silangan. Ang kadagatan aning mga lugara, malinawon ngadto sa kasarangan ang pagkabaloron. Agwat ng temperatura din sa Metro Cebu, gikan 26 hanggang 32 degrees Celsius, ang adlaw mosalok alas 5:55 sa hapon. Ang pagtaob sa alas 9:28 sa buntag o ang paghuna sa alas 4:55 sa hapon. Philippine Standard Time, alas 12:04. Gikan sa Pag-asa Visayas DOST, May Kasilagan. Daghang salamat, Ms. Mayma Kasilagan.